Naglupa-lupa si Manatekla, kay ginbayaan sandi ay niya. Kay diri maaram sumayaw si Chacha, kay ansiki niya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arug na diri naretera. Mapabugi mang tanggo pa o Chacha, pait nga ni sa disco magahaga. Bisan diin nga suro sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Sa edad niya di kagad masugad, nga kaya pa niya ang magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakunong, bisan nataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magtaranaw, damo ang nanhimang raw. Fax na trumba salsa, mapaswing pa, katanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin nga suro sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Naglupa-lupa si Manatekla, kay ginbayaan sandi ay niya. Kay diri maaram sumayaw si Chacha, kay ansiki niya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arog na diri naretera. Mapabugi mang tanggo pa o Chacha, pait nga ni sa disco magaga. Bisan diin nga suro sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Sa edad niya di kagad masugad, nga kaya pa niya ang magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakulong, bisan nataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magtaranaw, damo ang nanhimang raw. Fax na trumba salsa, mapaswing pa, katanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin nga suro sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Bisan diin nga suro sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Si Mrs. Glava ang kilalado, si Mrs. Glava ang kilalado.